higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is Oho. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Oho. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan namo nga Dios nga naa ka sa trono kita saan sa mga langit. Ginoo ni ining takna sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios nga angay pagasimbahon ug alagaron. Ginoo, kami nagpasalamat nga hangtod niining mga takna padayon kini nga programa nga nagasabod sa kahanginan sa binhi sa kamatuoran. Magapanalangin ka niini nga programa o kining estasyon. Magapanalangin ka sa tanang mga tao nga nagapaminaw. Nga unta pinaagi sa influensya o gasa sa Espiritu Santo ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug imong pagatandugon ang ilang mga hunahuna ug mga kasing-kasing. Diin Ginoo motubo mugitib unta ang gugmas pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag ug maghatag sa among mga pagampo, pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, Brother John, maayong hapon. Wala diri sa Inday nga maog tag-text sa imuha pero nakahanda na gyud bitanan daan diri sa wa pa ang oras sa inyong nga programa. Salamat sa inyong padayon nga pagsangyaw sa kamaturan diha sa kahanginan og amo nga gipamatian kanunay kining inyo nga programa. Salamat sa pagbasa. Salamat po sa pagbasa. Okay. Ato ning basahon ni. Kuya John, mo-greet ko og happy birthday kuya sa ako nga auntie. Si Auntie Rebecca. Auntie, happy birthday nimo auntie. Padayon sa imong kabuutan og unta malipayon ka sa imuhang birthday ugmang adlaw auntie. Gikan sa tanan nimo nga mga pag-umangkon ug sa tanan nimo nga mga mga igsuon. Salamat sa pagbasa kuya. Okay, salamat po, no? Well, niya patay basahon okay, na minaw mi sa inyong pagpasabot sir, may tungod anang bautismo niya at hagmangyod ang inyong mga pagpasabot aw ang tao na lang mo'y magtimbang-timbang niya na pastor kay di man na malalis kay naamang good mo'y mga ebidensyang ikapakita diha sa Biblia. Okay, salamat po. Ay nalang mo anang lalis-lalis kay may lang nang mulalis mo o wa mo'y mga kamatuoran nga nakita unya naa na gid na gimensyon nas Biblia mabasa unya nganong ipaagi pa maglalis. Ang ipaagi nato pagsabot o pagpamalandong kung moalagad batas Ginoo sa husto o dili. Okay, last text nga akong basahon. Sir, mga pangutana man ni. So, dili lang usata. Ato ni ilisan. Okay. Ato ning basahon. Hehehe. Ang mga hilig mo paduol sa simbahan, sir. Unya, dili man mao ang ilahang
paagi sa bunyag aw yayay sila kay wa man sila'y mahimo kay Biblia man na. Okay, salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa programa. Si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha siyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing lugar o dapita ni nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga tigpaminaw, atong mga pinilangga nga mga viewers, kutob sa naminaw o kutob sa naglantaw karon. Kinasing-kasing mo na mo higala nga gina-welcome nining lain na usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. O niya alang sa atong tanang mga kahigalaan nga nagamit og mga sound system, amo nang gipasalamatan higala nga mga higala nga naminaw sa mga lanog sa inyong mga silingan, lamoson system. So, salamat kaayo, maghinaot mi nga karong gabi na nasabtay mga bulawanong pulong si Ginoo nga atong makatunan no, dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. So, kung naamoy mga pangutana sa atong pagahisgutan, so makahimo mo sa pag-text nga rin namo ni Brother John mga higala. O niya, pwede sa padala og mensahe din sa comment section nato sa Facebook, no? Niya, tanan na ito mga viewers sa Pilipinas o sa bisan asa mo nga dapit sa mga nasod din kalibutan na nga nag-view karon, kinasing-kasing mo na mo nga gina-welcome sa pagpakiguban o pag-participate din sa ato nga tulumanon. Panahon na mga higala nga mapadangat mo og mga messages kay panahon na sab nga atong pagabasahon ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, alang sa atong mga viewers o mga followers, among gipahinumdom kanunay nga atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa, atong mga loved ones aron sab sila makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pag tanaw. Ato nakita dinhi si Brother Rufino Moreno. Anya, salamat sa paglab og pagpray. Brother Rufino, anya ato pa ring tanaw ning uban. Ni asab ang ni asab si Erlyn o Buda Baro. Kumusta Kuya Libby o Kuya John? Always listening through radio kami. Uban sa akong Mrs. from Plaridel, Palunpon, Leyte. Keep it up sa ministry. We are praying for you. Salamat. Salamat kayo, no? Ni Brother Erlyn or Buda Baro. Man ni taon na akong katapad good permig makabisita ko dito sa Palunpon, Brother Libby. So lano gini atong programa sa radio kay radio raman sila naminaw. Yes. Pro radio. So mayong gabi niyo din. Welcome ka mo higala. Pwede mo kapadangat diri og mensahe sa ato nga programa. Okay, ato sang pasalamatan ang Riverside FM, ang 93.2 na Riverside FM Cebu sa ilang pag-on air sa ato nga programa. Yung sila din on air nata mga brad. So thank you kayo no, sa atong mga pinalangga diya nga mga atong pinalangga nga station manager o nga atong CEO. So salamat kayo og ni Pastor Tirana aniya mga kahigalaan nga naminaw sa sipa nga istasyonan diya sa South Cebu. Ang Riverside FM gina-welcome mo namo mga higala bisan pa man dito sa Dumaguete o niya part sa Negros Oriental, kamuntanan niya, welcome. O niya po si Meliod Silasol, salamat sa paglab o pagpray. O niya ato pong nakita si Brother Ronilo Itang, mayong gabi na usab sa mga kaigsuunan nga makanunayong naminaw o sa mga nag-view ni ining programa sa Jesus is Our Hope o maingon usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. God bless sa tanan. So God bless also
Brother Ronelo. Anya po si Million Silasol. Good eves mga kapaglaom. Watching from Kampurog, Bilyaba, Lite. So good evening sa tanan nga taga Kampurog, Bilyaba, Lite. Anya to pong nakita din si Brother Mark Morelio. Good evening, Kuya Libby o Kuya John. Naminaw mi diri karon sa Kimud, Bundo. Si Brother Marvin Morelio di Aini. Salamat kay Dong Marvin, no? Nauli di ka diha sa inyo, ha? Si kuan ni Bro Marvin. Amahan di Aini. So good evening nimo, Brad Marvin Morelio diha sa Kimud. Thank you for watching, no? Ang imo diyang anak si thank you for watching our program. Aniya po si Brother Raul Sipada. Maayong gabi. Kinsa ganito Brother Raul katong imong at imong gitsat diri nga mga na-Adventista unya diin tong mga diin tong luguraha diha sa Katmon, sa mga kabukiran diha sa Katmon. So palihog ko no pahibal ako na i-send diri sa ato nga sa atong comment section parang matiman-an sa damo, no? O niya po si Mr. Moonlight. Great ako, Ma'am Nura. Great ko, Ma'am Nura, on Indoy sa hinatilan. Sigig paminaw og iyang mama og tanang taga Sambuan, Cebu. Salamat kayo, no? Gikan ni dito. Si Mr. Moonlight. Thank you kaayo. Mr. Moonlight nga ingon siya dinhi nga iyang gi-greet si Ma'am Nura Indoy. Dito ni Sinatilan. So makahimo mo no sa pag tan-aw diri ato makahigalaan taga Hinatilan diri sa atong live ang DYCM Bugo Adventist niya. Salamat kayo sa imong pag-message nga report. Naatay mga kahigalaan nga naminaw diya og tanan nga taga Sambuan, Cebu. Okay, ni apod si Melvin Asisdorio. Mayong gabi Kuya Libby o Kuya John. Kumusta mo kuya? Okay rami diri dong Melvin, no? Asisdorio. Aniya di po dinhi sa ato nakita si Madslia Muñez sa Manila po ni nagsukad. Pads Libby, kana bang imong mabasa nga Dudong Tagalangob amo man ang kauban sa Iglesia Manalo? Wala may lain Dudong Tagalangob. Murag si kuan siya niyang pasabot si katong kapitan sa una. Si Dudong Villacarlos. Oh. Daghan mo kunisad nga Dudong pero wa man na makay kanana murag kuam gina born Adventist man na si ex Si barangay Dudong captain. Villacarlos. Villacarlos. Born Adventista. Okay, niapod si Melvin Sisdorio, tanan mi karon diri syudad tan-aw mi diri karon diri sa syudad sa live. Thank you kayo Brother Melvin Sisdorio, no, diha si Cebu City. Naade mo ron diha nagsuroy-suroy. Niya po si Norlito Tagalog. Salamat diay ni Nanay Jolita diha sa Camotes Island. So maayong gabi inyo din, no, sa Camotes Island. Brother Norlito Tagalog o Sister Jolita Tagalog. Salamat sa paglab o pagpray. Niya po si Chel Notario Aragon. Salamat po sa paglab o pagpray. Maynguman ni Sony Sumayang. O niya pagyod Melvin Sisdorio amping mo kanunay Kuya Libby o Kuya John sa tanan ninyong mga kaubanan ninyo diha. God bless. So, thank you kayo Dong Melvin Sisdorio. Thank you kayo. Dong, mayong gabi diha niya. Kumusta naman ang imong buhay karon uban sa imong pamilya? Salamat sa pag-view. Okay, ni asad si Dong Bob Ritoya.
Good evening, Dong John ug Dong Libby, watching from Tuburan. Good Thank you evening kayo. dia dong. Ma'am, salamat sa imong kanunay gyud nga pakigsuod sa amo away puol-puol no naa ka kanunay sa atong program. Anya niya po si Madslia aw ulitaw man to siya dili goromao. Oh, makadaghan man gud nga kuan gud. Basig amgid-amgid lang ang ngalan siguro ang angga. Okay, ato sa ning ladtawon ang pikas no nga screen ato ning tan-awon okay, ato ning basahon ang mga naglaob dias Brother Ronilo Itang niya pod si retired Scout Ranger Senior si Brother Isagani Aratia niya pod si Roselyn Mainit sa Germany. So good evening day Roselyn. Ang Diyos magpanalangin kanimo dias Germany. Niya pod si Abner Dualio, Ronaldo V. Bragat, niya sab si Jaja Aligado Nolia, Melvin P. Sisdorio, o niya pod si Chel Aragon, Luel Nodalo Estrira, niya sad si Ma'am Arlen Bolambao Oliamot, niya pod atong okay. Ato ning tanawon ang mga nag-like niya si Brother Ronilo Itang, Basilio Tero Notarion Jr., Rohama Filipo. Ay, may gabi niyo Ma'am Rohama, no? Thank you. Ma'am, salamat mama na kuan na ka ma'am sa kuan treasurer natawagan na ka ma'am. Salamat gyud nimo ma'am. O niya po'y gikan ni Pastor Hill. Niya ay minsay din nga minaw mininyo Pads Libby o Pads John. Salamat More power pastor. sa inyong duha. Okay. Kata ni sa honor sila siguro ni si Pastor. Okay, atong i-continue og tanaw higala. Ni apod si Tris Jamin Jaime, Erolyn Orboda Baro, Joel Ramos, Elmodam Flores, Anisito Presilias, Bob Ritoya, Million Silasol o ang Riverside FM Cebu ang 93.0. Okay no? May isang gabi sa atong mga silingan dias mabuling nagalanog-lanog ilang amplifier no diha sa silingan gid namo naa si Brother Mulo ilanan diha may gabi ni mo dong Mulo ngadto lang ni Brad Tutonde inyong mga family lang dong Arnel diha may gabi niya ni Brother Jack good evening yun ta sa tanan na lang kanyo dihang naminaw nila Mr. Mercy Sumalinog, nilang Sincere diya, nilang Rizal, tanan na diya mga silingan na to, dapat ito mga kaparintihan, mga igagaw diya. Kaninyong tanan, welcome. Good evening sa mga abayon nga always nagapaminaw, mga Saga family. Good evening po sa mga pamilya sa mga Gutierrez. Ngadto sa pamilya sa mga Espinosa, Ipel family. Ato sa pamumustahon sila si Chari de la Cruz Nugas uban siyang pamilya la ni Mr. PB dia Pasyol yang pamilya la ni Bert Junior dia Clavis yang tubok pamilya tanan dias mabuli atong mga silingan welcome on niya diri sad sa Pikas sa Poroklumboy na po'y isa ka bag-o mga bag-o ning sound system mga higala na si Dong Eric Sinoy maayong gabi ni Mirong salamat sa imong sound system diag mga silingan nga naminaw karon diha. Mayong gabi diya sa mga Pagubo family, ngadtos mga Sinoy family, o niya pamilyas mga Aranita, mga Sayod family, mga Ilanan family, ngayong mga silingan, ngadto lang ni Brother Turo Maglasang, uban ka Sir Darling, Sir Vanessa, yung makabataan, pamilya ni Sir Ganggang, yung banag, yung makabataan. So, tanan yun, ninyo diya nga naminaw karon amo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Good evening po diya sa ibabaw Libo ni Brad Nelson Bersero. Lanog-lanog po na yung trompa diya karon. May gabi na sa ni Sister Valentina Baga. Good evening no, sa tanan Tagalibo. Nga naminaw karon. Kutob sa naminaw karon sa mga lanog sa trompa. Gina-welcome mo na mo nini nga tulumanon sa Jesus is our hope. O ni ato ning balikan pag li mga higala ang
screen. Ni ato nakita dinhi. Okay. Ni si Chari de la Cruz Nugas. Salamat sa paglab o pagpray, Sister Chari. Niya pod si Robas. Mayong gabi, Kuya John. O Kuya Livy, watching from Kagnukot, Bilyaba, Lite. O niya si Brother Melvin Sisdorio. Uban sa tabang sa Ginoo, Kuya John. Kanunay nagmauswagon ngayo kog number nimo, Kuya John. Ay, Kay amin. naguba Okay, man uswag. akong cellphone na wagtang mga number. Salamat. Okay, sige dong. Kuha ni. Akong number, wa man ko magbalhin og number. 099091482259. Again, 099091482259. Ano? Okay. 09091482259. Okay. Okay niya sad si Mrs. Alex Liaban, salamat sa pagpray o paglab. Kanya niya po si Aldrin Tulid. Mayong gabi, Brother Libby. Si Roland Tulid sa Mabuli. Naminaw gyud mi pirmi ninyo matagabi. Salamat kay Brother Roland, no? Tulid. Thank you for watching o niya sa pagsunod sa Dugay-dugay atong na gitang programa. kuan Berdulan. Dugay-dugay na gitang tang wa na magkita. Oh, Brother Roland Tolid. Okay, ato ni silingan des mabuli. Niya po si Ginaline Lumuntad. Salamat po sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. O niya ato ning tanawon makadiyot higala ang atong kipad kaniya po yung mga mensahe nakita nato dinhi. Mayong gabi ninyo, Brad Libby. Naminaw mi karon sa inyong programa Jesus is Our Hope from Ati Bilin of Libho. Salamat and God bless. Okay, salamat kaayo. Kisam ni Ati Bilin. Bilin nga kuan. Okay. Siguro Sister Bilin siguro ni. Good evening nimo, Sister. Anya niya pagi aton tan-aon. Brad Libby, tinuod yun niya, mao nga dili na matulog ang tanang tao, mga adis-adis mo gamit og shabu kay nagbantay sila pirmi sa atong kalibutan, Brad. Ang imo ning amigo, Brother John. Nga imo sa suod. Okay, niapod si Brother Edward Jenner Reyes. Good evening sa tanan, God bless. To ani sa Davao, mo siguro ni nag-eskwela ni Bata, Eskwela ng Theology to sa Davao City. Good evening nimo di adong. Ang Dios sad baga uban og baga panalangin kanimo. Okay, ato ning tanahon makadiyot ni ay mga messages. Niya si Sir Matthew Anderson. So thank you, Sir Matthew, for watching and following our program. God bless you and your family. Good evening sad nila ni Sir Jerome Patagnan uban silang family. Diha sa Danau City, Cebu. Okay, niapod si Brother Domingo Manggubat. Ang niya siya minsay siya, mayong gabi, Brad Libby, o Brad John. Ako lang pod i-greet si Sister Gloria Dihito og uban nga nagsunod dining programaha. God bless us always. Salamat sa pagpray o paglab. May Gikan ni gabi nyo Brother diha Domingo. ninong. May gabi nyo tanan diha. Anya ato pagintanawon ang uban nga mensahe. Good evening sad ni Doktora Flor Arrogante di Kadwawan. Niya pod si Dodong Oftana naminaw sad. Niya pod si Jimar Kulis Gubaton. Si kuani umaabot ni nga pastor. Sir Libby, good evening. Nganha kanimo uban ni Sir John Dihito. Palihog concrete og happy listening sa akong silingan dinhi sa akong gipuy-an sa salag. Ato ani na sayon sa salag. Tabugon mga Remolta family. Always jud di silang nagapaminaw sa atong programa. Thank you so much. God bless and more power. Salamat kaayo no. Sa info nga diha sa dihan dapita sa salag Tabugon
na mga remulta family diya, unya di lang kay mga remulta sa family, daghan pag na diyang naminaw kay sumala sa ato nga survey. Daghan kayong naminaw nga wa lang kita kahibaw dinhi nga nagsunod sila sa atong programa sama sa mga nahibalag lang Brother Nelson Bersero nga sa ilang pag-groundwork na ay mga daghang mga tao nga dugay ra nagsunod sa ato sad nga programa. Okay, niya sad si Dong Sir Sumalinog. Thank you, Brother Sumalinog. Anya niya po si Brother Siloy Berunas. Mayong gabi, Brad. So, good evening, Brother Siloy. Oban sa imong family, no? Anya niya po si Brother LL Tunyakaw ni Dia. Anya niya po si Brother Ronilo itang mga nag-send og heart. Thank you kayo. Anya ato ning lantawon makadiot higala ang ato nga gamay nga cellphone basig na ay bag-o. Okay. Ania si okay. Nia si Melvin Sisdorio. Salamat Kuya John o Kuya Libby. Ang Ginoo kanunay magpanalangin ninyo o sa tibuok ninyong panimalay. Thank you, Brother Melvin. Yan po Sterlia Muñez. Amigo mana ninyong duha. Okay. Padayon ta at sunahan, ako na lang ihatag ang panahon ni Brother John kay taas-taas na po datong na kuha nga mga minuto ato na po tas pangutana higala. Pero ug namoy mga minsay niyo ipadangat akong basahon higala dinhi sa ato nga programa. Makahimo gyapon sa pag-send unya pag-participate at angin ninyo ang pangutana basahon ni Brother John. Kay kung naamoy mga dugang tubag, so isend na ni higala aron makatampo mo, maka-participate mo sa pangutana nga aton tubagon karon kabiyona. Brother John. Okay, ato ni basahon paluap gapon ni sa atong gisgutas bautismo Brother Libby. Ato ni basahon unya sir, kami na bautismohan nami, ang bautismo namo sama gyud sa inyong bautismo. Sa Episo 4:5 usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Bautismohan pa ba di ay mi kay ang ako misis interesado gyud siya sa SDA. Okay, yes, bautismohan pa gyud mo. Tinuod na nga ang inyoha nga gidawat pareha kay immersion ra maghapon pag-unlod. Pero kung inyong hatagan ba sa pagpamalandong gyud kun unsa, tan-awa ha, sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 5 ug 6, ang mga tao nangadto kang Juan Bautista sa suba sa Jordan. Og unya, tapos sila nila isugid ang ilang mga sala, gibautismuhan sila ni Juan Bautista. Karon, sa buhat 2:38, nag-ingon si Pedro sa pangutana sa ilang ginawalihan, mga igsuon. Tanawa ang buhat 2:36 by 38, mga igsuon. Unsa may among pagabuhaton? Og si Pedro mitubag kanila nga nag-ingon, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo, ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Ang bautismo alang sa kapasayloan sa sala. Unsa maning sala? Kung atong basahon, sumala sa gihisgutan sa MBB, sa Maayong Balita Biblia, sa 3:4, ang sala mao ang paglapas sa sugo. Tanaw ha? Ang sala mao ang paglapas sa sugo. Karon na bautismuhan na mo, maorgyapong paagiyas bautismo, pero nagpabilin mo nga naglapas sa sugo sa Ginoo. Unya, dili mo adto kwalipikado nga klasiha sa inyong pagpabautismo. Nganuman, tanawa, Mateo 28:18 ngadtos 20, nagsulti og kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, kanako gikatinunan nga magabautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. I'm sure nga maoning bautismo ang inyong gidawat base sa imong gipayag. Pero unsa man ni, kinsa man ni ang angay bagay bautismuhan? Tanawas 20.
nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa ako magauban kanyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Kinsa ni ang pagabautismuhan? Kadtong natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Sakto na ang giingon dinha sa Episo 4:5, usa ka Ginoo sa kapagtug, usa ka bautismo. Kay naa magudroy bautismo pod. Kanang gi-practice sa mga Mormons, bautismo sa patay. Pwede ka, humbay sa gumana ka magpabautismo. Magpabautismo ka para sa imong amahan patay na. Unya naay bautismo nga gitawag og sprinkling, kanang wisik-wisikan lang. Na po gitawag og puring, bubuan ang ulo sa bata. Pero sa Roma 6:4 nagingon, busa pinagis bautismo gilubong kita, iunlod ilubong gyud ang insakto nga matang sa bautismo. Pero bisan pagkapila ka naghimo niining mga bahina, hinumdumi gyud nga ang angay pagabautismuhan kadtong natudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Nasayod ka ba kung ngano nga hangtod karon naingon gihapon ni ana ang inyuhang kinabuhi? Tungod kay wa mamo matudlo sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Tan-awa, sa wa pa muhing bautismuhi, kaniadto inyong gikaon ang mga butang nga wa itugot sa Dios nga kaunon, sama sa baboy, walay kapay ug walay himbis, ug uban pa inyo nang gikaon kaniadto sa wa pa mo na bautismuhi. Pero wa ka matingala nga human sa inyong bautismo maura manggihapon inyo manggihapon gikaon ang wa itugot sa Dios. Kana siyag maghisgot pagkaon gitawag nagdaitary law, balaod sa pagkaon. Unya, nabautismuhan man tinuod mo, pero wa man ninyo sunda ang balaod sa pagkaon. Unya, ang unang Juan 3:4, ang sala mauman ang paglapas sa sugo. Unya, kay maghinulsol man ta sa atong mga sala, sumala sa buhat 2:38. Unsa may paghinulsol nga, nagsigira maghapog pakasa, kay gilapas maghapon ng balaod sa daitary law. Karon ni, ang napulo kasugog gitawag nagmoral law. Sa wa pa ka nagpabautismo, naglapas kas napulo kasugo, o labi na gyud sa adlawng ipapahulay. Ang imong gipahulayan, ang gisunod gibantayan Domingo, unya ang gitudlo sa Ginoo sa Biblia, Sabado. Sa wa pa ka nabautismo, ingon ani imong kinabuhi. Pero sa dihang humana ka nabautismo, maura gihapon na ang imong kinabuhi. Sa laktod pagkasulti, way na bag-o, way na usab nimo, gawas lang sa karitula o pangalan sa imong relihiyon. Tandaan nimo na. Busa, gikinahanglan gyud nimo nga magpabautismo ka. Apan sa dili pa ang pabautismo, sumala sa Mateo 28:19, tudluan. Tudluan. Unya sa 20, sa pagtuman sa tanan gisugo sa Ginoo. Higala nasayod ko nga kamo karong naminaw na kasabot mo. Kay dili ang Espiritus Ginoo mutugot nga naminaw mo nga wa gyud mo kasabot. Tin-aw ang inyong pagsabot, tin-aw ang inyong mga salabutan. Sayon kaayon yung gisabot ang pulong sa Ginoo. Busa tungod ni ana mamalandong mo. Walay problema sa inyong pagsabot, ang problema ang inyong desisyon. Timan ininyo na nga nagsulti ang Santiago 1:21-22. Busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ipadawat ang pulong sa Dios nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Pulong sa Dios ni ang inyong gipamatian karon. Ipadawat na ang pulong sa Ginoo. Pero sa dihang imo nang gidawat, imo balang ilabay isalindot? Tanawa sa 1:22 Santiago. Hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Ipaunsa ang pulong sa Dios? Ipatuman, dili kay ang tao igo lang nga unsa man
maminaw unya dili mutuman. Pamati iragod ninyo ni ang pamahayag sa mala sa gihisgutan sa Kapitulo 1, versikulo 3 sa pinadayag. Malinaw ang gisulti din niyo. Ato ragod ni nga klaruhon ni isa-isahon tag yun ni parang di ta mamis may tungod ani. Sumala sa pinadayag Kapitulo 1, versikulo 3. Pinadayag 1:3 niya ang gihisgutan din niyo. Matod pa dinhi, bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa pulong supresya ug bulahan ang magapatalingog ug ang magatuman sa nahisulat nini kay ang panahon haduol na. Unsay gisulti dinhi? Bulahan ang taong naminaw, bulahan ang tao nga mutuman, sa may nahisulat dinhi. Unta kamong mga naminaw, nakasabot na magyud mo, isipan ninyo nga usa ka dako nga pribilehiyo gikan sa Dios nga gikatagaan mos Ginoo kay gayunan nga inyong mapamatian ang iyang pulong kay matud pa sa Santiago 1:21 dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Mao man bitaw ang gisgutan sa 3:15 sa Hebreanon nga matud pa samtang ginaingon pa karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Sultihan ko kamuhigala na dungog na ninyo ang pulong sa Dios unta dili ninyo pagpagahion ang inyong mga kasing-kasing. Nganuman kaysa pagpagahi sa atong mga kasing-kasing maunay hinungdan nga dili makita ang kabag-uhan ug kausaban sa atong kinabuhi. Unya gisugo man tang magbag-o mag-usab ta. Episo Kapitulo 4 versikulo 19 ngadto 21 nagingon kun ugaling tinuod man nga nakadungog na may tungod kaniya o gikatudluan diha kaniya maingon nga ang kamatuoran anaa kang Hesus. Hukasan ninyo ang inyong daang pagataw nga dala pa sa inyong karaang pagawi sa kinabuhi ug magbag-o kamo pinaagi sa inyong nadunot nga mga malimbungong mga pagpangibog. Ang tuyo sa Ginoo mausab, mabag-o. Mao bitaw sa Juan 3:1 ngadto 5 ingon ni Kristo kang Nicodemo, walay makasunod sa gingharian sa langit kung dili siya mausab, dili siya mabago. Tuguti higala, dili lang ang ngalan sa imong relihiyon mo'y nausab, kundili ang imong gyud nga kinabuhi nga gikan sa imong paglapas sa kasuguan sa Dios sa dihang midawat ka na sa bautismo, nausab ug nabag-o ka na dili sa ngalan sa imong relihiyon kundili sa imong pagkinabuhi. Ang imong pangutana kinahanglan pa ba gyud ay nga magpabautismo mo kay ang imong misis interesado sa SDA? Yes, kinahanglan gyud na nga magpabautismo mo tungod kay wa man to mahusto masubay sa insaktong proseso ang bautismo nga inyong gidawat kaniadto. Mabuhay kay gala uban sa tanang mga naminaw. Among ikalipay nga usa ni ana unya kapanahon kamo sa inyong panimalay makadesisyon mo sa pagdawat ug sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Salamat. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning lilion niya si Evelyn Duaso. Ang Ginoo magahatag pagdaghang panahon para daghan ang makabati samtang may panahon pa. Salamat kaayo. Niya ato ning tanawon higala ang mga kahigalaan nato nga nakig-uban. Ato ning basahon ni apod si Shena Rose vlog. Mayong gabi po. Na late po ako pero God bless po sa Tikaw Island ni. So good evening Sister Shena Rose vlog. Kanya niya po si Majslia Muñez pero sakit ang lang palandungon. Ngang uban mibiya sa kamatuoran tungod sa ikapulo. Kay dili gustong muhatag kay adto ra daw sa mga pastor. Okay. Ato ning tanawon ning pikas. Kana siya Brother Libby ikip ragud na kay ato nang tagaan og pagtagad sa kahanginan basin ugma sa gabi
mahitungod ni anang tides. Ug unsa na pagsulti, palihog baliki. Agi kami kang Sterlia Muñez. Oo, ang kanang ingon nga ning biya sa pagpangalagad kay dili gusto nga muunsa. Kuhatag sa ikapulo. Bibiyas kamatuoran tungod sa ikapulo. Okay. Kay dili gustong muhatag kay adto ra daw sa mga No, pastor. kana maunay ato nga talakayon ugma sa gabi kay tingali pud unya og daghan ang mga tawo nga naara bagay mga tawo nga mugbo ra gid in taon kaayo og pagsabot. Labi na gid sa ikapulo, importante magyud na. Importante gyud na kay that is kanang test of loyalty. Ana nga sige ato nang hisgutan ugma mahitungod na sa ikapulo. Okay, niya si Brother Joel Ramos. Niya po si Brother El Mudam Flores na kikuban sa nato. Niya ato pintanaw ning uban nga niya sa screen nga bag-o nakita nato. Niya si Ma'am Narcipi Pelayo Edilberrio. Niya ato pong nakita din si Sister Emily Dilao Hilig. Niya Maricel De La Cruz, Ronaldo Bragat, niya po si Brother Glover Sayod, G. Marie Kalapuan, niya ato panitanaw ng uban nga naglab, niya po si Arthur Alito Francisco, Aileen Katarig, okay, Melvin Sistorio, muna ato manakita, niya akong basahon mga higala diri sa ako nga cellphone kay di ay na nagpanulod kagabi paning uban ato ning tan-awon mayong gabi Brad Lib Brad Tixter ayaw na lang gayud na ipamugos kanang imong kaugalingong rason kay dili nagyud na makapukan sa gitudlo sa balaan na kasulatan nga ang bunyagan o bautismuhan ang mga dagko og mao nagyud nay mabasa sa Biblia bisag unsa o nimo grason Brad Tixter dili gyud na nimo mapabarog ang imuhang kaugalingong rason kay kasumpake kaayo na sa Biblia so ayaw na lang na ipamugos imong mga rason Brad dawata na lang hinuon ang imong nabati sa mga magwawali sa pulong sa Ginoo kay aron mahimuot pa ang Ginoo sa imo. Okay, salamat kayo sa tampo dugang tubag sa kagabi ito nga pangutana nga atong gitagag pagtagad. Niya po sa Jimuel Alusis, mayong gabi Brad, Brad Lib ug Brad John gikan na diri sa Kampurog, Bilyaba, Lite. Okay, thank you kayo sa tanang Kampurog, Bilyaba, Lite. Okay, moadto ta baghatag og dugang tubag sa pangutana yon sa tupaghan ay ni Brother John. Ang pagutan na Brother Libby na ang ilang bautismo nga nadawat maora gyud sa ato ang bautismo. Immersion. Unya bautismuhan pa bagyo di ay sila kay ang iyahang misis interesado sa SDA. Mao na iyang kuan. Okay, dugang kayong salamat no sa nindot kayo nga pangutana. Okay, kadaghan naman ta kabagat ang pangutana nga kanang mga kahigalaan nato nga na mga pundok nga dili Catholic pero ang ilang bautismo parihas sa bautismo sa Seventh-day Adventist kanang bautismo nga gifollow gyud ang pamaagi sa Biblia kanang iunlod ngadto sa tubig immersion kay mo nay kahulugan sa pulong bautismo nga sa Griego baptizo sa Griego to immerse, to dip under, to bury under the water or to sink. Mao na mga kahulugan sa pulong baptism. So mao na ang bautismo nga higisgutan sa Biblia mga higala. Mao nang ning tumaw ilang pangutana kay paparehas raman sa ilang bautismo og sa bautismo sa mga Seventh-day Adventist. So parehas tingali og porma sa bautismo pamaagi pero wa to na to nasubay gyud ang patakaran diya sa Biblia nga una ang tao bautismuhan
tudluan sa tanan nga mga sugo sa Ginoo. Tudluan sa tanang requirements ba? Mabada hinungdan nga walihan unas mga apostol sama sa buhat 8:12 ang mabasa diha sa diha nga nanagpanuo na sila kang Filipi sa pagmantala sa maayong balita na nagpabautismo sila nga mga lalaki o mga babae. So gitinaw higala nga sa dihang na nagpanuo na sila o nintuo na sila sa pagmantala ni Filipi o sa pagwali ni Filipi sa maayong balita sa ato pawalihan giduna or Bible studyhan giduna pasabton gidusa sa pulong sa Ginoo. Human siya nasayod sa pulong sa Ginoo. Anya siya gid mismo ang mo-decide siyang kawalingon. Kaya ato nabasa na nagpabautismo sila mga lalaki o babae. Ngano nagpabautismo sila? Kay nakasabot man sila sa wali sa maayong balita or sa gitudlo kanila nga pulong sa Ginoo. Kay ang Bible God mao man tinubdan sa tanang kamatuoran. Sa kaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok nga Biblia gisulat kini uban sa lamda gikan sa Dios og mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran. Mga kamatuoran ang gitudlo unya ikaduha may kapuslanan sa pagbadlong o badlongon sa tani. Unya ikatulo may kapuslanan sa pagsaway sawayon ang atong dili insaktong mga buhat. Ikapat may kapuslanan sa pagtudlo kung unsa o nato pagkinabuhing matarong. Nindot kahigala ang katuyuan nganong naay Biblia. Mugbagisgo ta og Dios ang atong susihon nga magtudlo nato sa kamaturan mao ang tibuok balaan nga kasulatan. Kanya diha sa tibuok kabalaan kasulatan naa diha ang napulo kasugo. Kanya ang Salmo 119:142 ang mabasa diha ang sugo sa Dios kamatuoran, matuod kamatuoran. Busa kay kamatuoran man, dapat itudlo kinistao ang kamatuoran before siya mabautismuhan. Tudloan sa kamatuoran. Naan ang napuo kasugo, gitawag moral law, balaod sa maing pabatasan. So ang tao di ay nga una bautismuhan, tudloan usa siya sa maayong pamatasan nga mao ang mabasa diha sa napulo kasugo, 10 Commandments sa Ginoo. Nga ang Dios jud mismo mao'y nagpulit ni ana nagsulat didto sa papan nga bato sumala sa Exodo 31 versikulo 18. Dapat itudlo na pangutana. Before ta nabautismuhan diya sa atong pundok, gitudloan ba ta nga tumanon ang sugo? Kay sa unang Juan Kapitulo 3 versikulo 4, ang tao nga nagaingon na kailag Dios apan wa magbantay sa mga sugo sa Dios, bakakon og wa kaniyang kamatuoran. Wa may kamatuoran dagway sugo. Pangutana, gitudloan ba ta sa 10 Commandments before ta nabautismuhan? Ang unang sugo, di magbatog Diyos-Diyos. Ikaduha, dili magsimba sa mga rebulto. Ikatulo, dili pasipalahan sa ngalan sa Diyos. Ikaapat, bantayan ang adlaw Sabado. Gitudloan ba ta na? Tahuron ang ginikanan, di magpatay, di manapaw, di mangawat, di mamakak, dili maibog. Mauna ang sulod sa napulo kasugo. Natudloan ba ta mga higala nga ang tinuod nga ipapahulay adlaw Sabado? Gisgutan ni Brother John kaganiha, gi-quote niya ang unang Juan 3:4 nga ang kahulugan sa sala mao ang paglapas sa mga kasuguan sa Ginoo. Subot ipasabot nga kung atong lapason ang sugo sa Ginoo, ang tao nakasala. O niya, sa diha nakasala ta, munang nahimutang makasasala kay naglapas ta sa balaod sa atong Ginoo. Gilapas na to. O niya karon
una ang tao mabautismuhan, tudloan siya. Aron human sa nabautismuhan, kamao na siya muundang pagbuhat, paglapas sa sugos Ginoo. Muundang siya paglapas. Karon wa siya tudlo wa siya pasabta nga napo kasugo bantayan. Ang ipasabot noon wa na po kasugo, wa na ipapahulay. Kasumpake ba sa gitudlos Biblia? Di ba nagsukad ng doktrina ha? Nagsukad na sa tanaman sa idin pahigala. Pag-ingon sa Ginoo kang adon og kiba nga aya sa mga kahoy sa tanaman makakaon kamo. Gawas ning kahoy pag ilas mahidotan, dili kamo magkaon ani. Kay sa adlaw mo kaon mo kamo nini mamatay gayud kamo. Pero unsay tubag sa yawa? Sa dihang gitintal ang atong unang inahan, ingon ang yawa, dili kamo mamatay. Kaon mo, di mo mamatay. Mauna ni panahon na sa karon, na'y magtudlo. Nga napulo kasugo tumanon, pero nasa magtudlo nga di na tumanon ang napo kasugo. Nagtudlo ta nga ikapahulay bantayan tungod kay sugos Ginoo na anas Biblia. Pero di sa nimo kalikayan, na mga tao nga magtudlog against sa gitudlos Biblia, imbis Sabado, giilisdan og laing adlaw nga di na Sabado. Nagbutbuot og ilis. Pero sa ingon si Ginoo, ingon siya samtang magalungtan paglangit uyuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Di pwedeng sayloan. Tumanon gayud o di ipapahulay. Wa na maunsa managingos Levitico 23:3 nga unom ka adlaw magbuhat ka pero ikapito ka adlaw igpapahulay kini alang sa Ginoong Dios nimo, igahin kini alang nako maningos Ginoo, bisag asa po magpuyo magpahulay kamo sa alang pahulay og mag-usa kamo sa pagsimba kanako kay kining balaura dili gayud mausab. Di gid na mausab. Ang tao na lang mag-usab. Mo nang kun wa ta matudloy nato sa atong simbahan una ta na bautismohan, dili gid na insakto nga naman kay human ta mabautismohan, lapas lang gihapon ta. Padayon gihapon ta pagpakasala. Sa unang Juan 3:8 nga basa diha, kadtong nagpadayon pagpakasala, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. So ang atong buhaton di ay, human ta mga higala na nagpabautismo, nasayod tas kamoturan, undang na ta paglapas sa sugo. Pantay natin si papahulay, o na diyan tamukaon na ng baboy o uban pang gidili, ato nang tumanon sundon, no? Mga bisyo, ato nang biyaan, magkinabuhi ta, nga subay siyang kabuton, kay muna ingon si Ginoo, sa unang Timoteo 6:14, bantayan ang sugo, hangtod sa pagtungha ni Ginoos. Nga naman siyang pagtungha, kaysa may andawason, sa dili ang tanan, magtawag na ko Ginoo makasuon sa langit, kundili kadto lamang nagatuman. Okay, wa naman tayo manghigala sa di pahingpit a puso na tuntulumanon. Ania ang atong theme song. Nag-ampo tayo mga higala, mahigugmaon dalang panang nga Diyos, dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin ni ang tanang naminaw, dad sa kahayag sa kamaturan, di pangayo na mo kini tungod lang kang Kristo.